Okay, maing bunto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing bunto Philippines, maing bunto world, maing bunto universe. Ana na punta maghigalan din ang atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini iyong ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw, Biyernes na ron. First Friday. First Friday taron mahigala no. So na nga nahinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas niining kabudtuhon ug padayon ang ato ang pagka binuutan kung buutan maganita. Pero kung pananglitag doon ay gamay problema, magbago na sa itong kinaiya, no? Aron po in taon nga mapakaom sa kabuton sa Dios. Okay, no? Nahala, no? Arita manghigala sa ato ang mga buluhato na ining kamuntuhon. Arita sa ato ang kining CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamuntuhon. CBCP, baguhay pa lang mga higala, natapos ang 26th National Bible Workshop dito sa Kauluhan ug gani usa ka misa ang gipahigayon alang niini. Gihisgutan sa mao nga panagtigom ang mga kalambuan aron mapalambo pagyud ang mga kahibalo sa mga tao diha sa balaan nga kasulatan. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Leo subling nanawagan og dugang mga pag-ampo alang sa kalinaw sa gagubot tali sa Ukraine ug sa nasod sa Russia. Tanawagan karon ang atong talahuron nga Santo Papa niining gitawag nato sa in English og nuclear disarmament. Kabuti pasabot nga isalikway na sa mga nasod ang paggamit na ining bomba nga nuklear, ni armas nga nuklear. Maug kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bueno karong adlaw mga higala pizza size ang ato ang karong santo mao si Saint Paul Miki and Companions. Bueno kini si San Pablo Miki manghigala, taga Japan kini no. 1597 siya na tao. Unya man nahimo siya nga usa ka Jesuit, usa ka Jesuita. Unya iyang yung nahimo siya nga usa ka misyonero no, magsasangyaw sa pulong sa Dios. Unya siya og ang iyahang mga kaubanan ning kuang kini gidakop kini sa mga kining gitawag na to kauban kababayan niya nga mga Hapon. Ug gani siya ug ang iyahang ubay-ubay no, ubay-ubay nga mga Hapon nga mga Kristiyano gipangdakop kini sila ug gipangbatay, gipanglansang ang taon kini sa krus. Unya niadtong 1860 sa diha nga duna na poy mga misyonero nga gitugutan pag-adto dito sa nasod sa Japan, nasuta sa mga bagong misyonero nga aduna pay mga Kristohanon nga nagpabilin dito no, gani na preserve gyud ang ilahang pagtuo nya dito sa Nagasaki, Japan. Unya kini si Saint Paul Miki ug mga kaubanan na beatified sila na atong 1627. So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Paul Miki ug mga kaubanan. Hala no, ari na ta mga higala sa ato ang katikisem. Ari na ta sa ato ang mga katikisem mga higala. No, doon ay mga pangutana, Padre. Kana bang sa krus bitaw ni Kristo sa taas tunay natawag og Henry, no? Henry, usa may meaning niya na ako na siya Jesus Nazarenos Rex Judeorum. No, ito masabot niya na Jesus Nazareno, hari sa mga Hudiyo. Ano? Ato ka nang mabasa sa Juan Kapitulo 19, versikulo 19 hangtod sa 20. No, unya, ato usab ka nang mabasa sa Marcos ug sa Lucas. No, unya, kung ato yung tan-awon kining mao nga gibutang, kaya ang nagbutang ini ang mga sundalo ramon pod.
mga sundalo ba orang nagbugal-bugal ba kato mga Roman soldiers nga iyahag gyud nga ilang gibutangan didto gani dunay pipila nga gustong kuhaon unta, no? Pipila ka mga Hudiyo kay nganong butangan man ang Hesus Nazareno hari sa mga Hudiyo nga dili man na siya namo hari, pero niingon si Pilato nga nahisulat na dili na wag tangon, no? Muna no nga si padayon gyud ang mao nga placard, no, diha sa ibabaw sa krus ni Kristo. Henry meaning Jesus, kay kanang letter J mga higala sa pinulungan nga kanang linatin ikuan man na pronounce man na as ye, no? Muna nga Jesus Nazarenum Rex Judeorum, ayan, no? O nya usa kini kapag bugal-bugal pero alang kanato tinuod kini, no, tungod kay si Kristo usa man gyud kahari nga miari sa kalibutan aron luwason kita sa atong mga sala. Unya ang yahang trono mao ang krus ug he rules over our love and mercy, no? Ug gani for kada Jesus is the one king that we call all kana so muna nga padayon ang ato ang pag-ila kang Kristo nga hari sa mga Hudiyo. Hala, no? Laing pangutana, Pader, naay grupo nga moingon sila nga sa ato ang lugar nga nag-apod-apod og mga balasahon. Ano unsa man siya mga Pader? Abino ko ani sila no dunay mga grupo nga manghatag og mga kinibitang mga basahonon. Kalagmitan ani gyud mga laing relihiyon. Nya pangutana, angay ba nato ni silang katagaan og bili kini ilang gipangbasa? Para sa ako lang ha, kung Katoliko ka, ayo nagbasa ha, kay kabahin man na sa ilahang pagtulunan. So kunin mo nang basahon, basig malibog unya ka, no? Imbis nga ligon ang imuhang pagtuo sa pagtulunan nga imuhang gibarugan karon, basin og duna na noon kay pagduha-duha. So ayaw na lamang nagbasaha, no? Mga reading materials nga gihatag sa mga relihiyon, mga teaching materials. Kung kanang ilang reading materials nga gihatag nimo, actually teaching materials na, pagpanudlo na. Ngusama ra nga naminaw ka sa ilahang pagtulunan. So ayaw nagkumahayo, ayaw na lagdawata. Unya kanang ayaw padayuna sa inyohang o panudlo na sila, no, nang hatag ka sa inyong mga so na, no, so muna nga doon na gani mga hatag-hatag o mga reading materials nga ilang gitawag og reading materials, ayaw kay kuan gyud na siya mga teaching materials na para nga tudluan ka kabahin sa ilahang relihiyon. Okay, unya Padre, sobra sa pulo na katuig mi nga nagbulag sa akong bana, naa na siya no, sobra katuig namin nga nabulag sa akong bana. Ang akong bana aduna na siya laing gikaipon. Gani may anak na pud sila, no? Ako pod doon na pud ko laing gikaipon gani pa naa na pud ko mga anak sa bago na akong gikaipon. Pwede na ba magpakasal? Sigon sa ato ang tubag nato ni ana, sigon sa ato ang kanang pagtulon ang Katoliko, wala man tayo divorce god, no? Muna nga kay wala may divorce basta valid ra gyud gihapon ang inyong kasal kaniadto, unya wala gibasihan nga maanula kini, dili gyud ka pwedeng magminyo. Kay valid man ang imong kasal kaniadto, unya karon pod wala po laing rason ngano nga kuan ka mo, tagaan ka mo legal separation. Pero kung sa inyong pagpuyo isip ba na asawa, may rason nga pwede mong bulagon, pananlitan, hingulata ang imuhang bana, no, bayidor ba ka ha, nya psychologically impaired, delikado ang inyong kinabuhi yung mga anak, o baka ha, unya sa uminana, pwede ka nga mo file og legal separation, no? Kana bang dili na mo mag-ipon og sa imong bana, pero dili gyapon ka pwedeng magminyo. Muna, no? Kaysa atong simbahang Katoliko, wala man yun nato gitugot kining divorce. Ang gitugod nato annulment lang. Pero kanang annulment, dili na panahon sa kuan, kana bitang mapamatudaan nga ang
inyong kasal kaniadto invalido muna nga karon pwede na siyang ianula. Pero nagpuyo gyud mo nga masakto ang inyong walay mga kakulian ang inyong niadtong una ninyong kasal, o niya nakita nga di na gyud angay mo mag-ipon kay violente, kay psychologically impaired, barabag dunay gamay problema sa utok, pwede na kang mubulag niya. Munay gitawag na tog legal separation, pero dili ka pwede nga magminyo. Okay, klaro? Sumuna siya. Nalaing pangutana, Padre, ngano man tong Katolikong Domingo man ang atong simba kung uban Sabado. Well, anyway, ang gisgutan ko din sa kining kanabang Biblia, ikapito ka adlaw. Unya kay kita nagtrabaho man ta nagsugod man ta og trabaho Lunes man. So unsa may ikapito ka adlaw? Domingo. Ang mga Sabadista nisugod man sila og nagsugod man sila og Domingo, kang trabaho naman sila og Domingo, ato pa ang ikapito Sabado. Sa to pa wala ra na problema. Kaya mga Sabadista madomingo man sila na ganit ko nakitaan nga kanang kanang gitawag og mamaligya ra sila og Sabado kanang Domingo. O sa ato pa ang ikapito ka adlaw niya na sukat sa ilang pagtrabaho mao ang Sabado. Klaro ba? Una siya kung musugod kag trabaho sa kining Domingo nya kay kita trabaho ta mga Katoliko Lunes bang gyud kay sa gobyerno Lunes, sa kining laing po sa mga kompanya kalagmitan Lunes mo na nga mapahuway gyud ta sa kining Domingo kay kuan ra ba ya gipaklaro din na sa ikapito ka adlaw mo kuanta mo pahuway nya sa may problema na sila kay mga Sabadista kay ni trabaho man sila sugod og Domingo o di Sabado gyud sila mo pahuway makasala sila ana og dili sila mo pahuway og ikapito ka adlaw nga mao ang Sabado. Pero kita kay Lunes man tani sugod og trabaho ang ikapito ana Domingo. No? Sa may lalisunon to ni ana nga ang giingon sa atong Ginoo pagka ikapito ka adlaw mapahulay ka. No dili ra ta maglalis ana kay ug maingon sila nga pahuway mo wala ka abot og pito og mo Domingo. Nga dapat giingon nga dili subayon na to ang kalendaryo. Dili na sa mao. No? Kay naa ba giingon sa kanang Biblia nga maoy kuha ag base gyud ang kalendaryo. Wa man naa ba naa ako ipakita ako no kung nga maoy kuha ag base ang kalendaryo ra nga musugod ka og trabaho mo trabaho ka hangtod sa ika-unom kadlaw pagka ipikapito maayo pwede na kang mapahuway. Mo na gitudlo. So dili lang ta maglalis ana mga Sabadista no ug ganahan mo nang inyong ko di padayon ra pud mo diha. Ayo ra mi og sawaya kay naaman pod mi rason kay ngano man nagsugod may trabaho og Lunes unya inyo no papahuwayon og Sabado. Kasala mi ana kay ngano man ika-unom pa man kadlaw. Kanang Sabado, di ba no? Gawas dagay og ni trabaho mig sugod og Domingo. Kay mo pahuway may uguan. Kay kung inyo ming papahuwayon og Sabado, dili pa man na ikapito. No, dili pa man na ikapito no Sabado kay nisugod mo mig trabaho sa kining Lunes. Sabi no, mag-ingon siguro mga laing pagtulunan ay pinilusupong din na pinilusupo. Kuha na siya to katarungan nga dunay basehan. Okay, wa man ingon si Kristo nga musugod gyud mo Lunes trabaho ha. Musugod gyud mo Domingo trabaho ha para pagka pagka Sabado mo pahuway na mo wa po na gibutan sa Biblia. Klaro, so dinhi lang sa dakuto may galaha kay napakulaing trabaho sa man busy mo kita kayo no. So daghang kayong salamat no sa ato ang sa inyong pagpatalinghog ug sa ngalan sa atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Father Ram. Ako lang gihapon kini iyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab manamilit na usab kini ug manalangin kanato ang Dios o kanagawang tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.